Kung nagsunod mo sa atong mga social media, kanang mga gipang post karon YouTube, Facebook, TikTok ug uban pa, makita nato ang mga panghitabo sa atong palibot. Pasalamat as mga vloggers no nga nagsigi og padangat mahitabo karong minutuha, few minutes after ma-post na. Tinuod na sa mga fake news pero naa sa daghan nga tinuod nga balita. Usas tinuod nga balita nga didto sa Amerika, sa labi na sa California counties, grabe ang sunog. Hectares, thousands of hectares ang mga nangasunog. Mga balay sa mga inilang mga tao, mga VIPs, mga inila o mga dato kayo, mga celebrities sa Hollywood, ang mga ilang mga balay nangasunog ug naapagay uban nga mga taong nangamatay. Niangkon ang mga nag-atiman sa ilang nasod nga galisod gid sila og alkontras kayo, galisod sila control sa ka-high-tech nila, sa kadato kuno nila, sa kadaghan sa ilang mga kahimanan, aning mga emergency, labi na mga fire trucks, hasta gani ka na mga eroplano, mga helicopter, magdaan ang para patay sa sunog, di nila makaya. Ana, unsa man ay pasabot, helpless ang tao. Lingay mong tupad na masunog ra ng inyong balay. Ano ba? Na masunog ra sad. Di mo ilaw dato, sikat, sunog ra. Sunog ra yun. Ako gani, believe kay ko sa Amerika, kay kanang ilang 911, maum sa nagisunod diha nila sa Davao, 911, katong dito ko gatoko niya dihay giatake. Why 3 minutes na ang medics? Grabe kayo. Niya magkuyog na yun ang ambulance o ang bumbero. Sa to pa, ready. Why 3 minutes? Abot na yun. Nigtawag. Kamao naman sa kay sila dito mo kontak. Igtawag. Kita dinib. Tawag ta. 30 minutes. Una pa mo abot bumbero. Diya pa ganito kausa sunog dinis ato nga ang fire station aras atbang sa kalsada ang nasunog diri sa tabok wa katabang kay ang fire truck giduot pa kay di mo andar. Pero ila dito so usa lang katawag naanas palibot og ang pangutana nganong wa man nila matabang samtang gamay pa ang sunog. Helpless gid ang tao, powerless kung moabot na ang kaning gitawag natong mga natural catastrophes. Lain sad nga anggulo nga makalipay kaayo ang rally nga gipasiugdahan sa Iglesia ni Cristo, INC. Gusto ko mo congratulate sa mga leaders, mga organizers niining maong rally. Pagkanindot tan-aon, bana-bana mga 10 million ang nagrally whole Philippines, mga 13 areas ang kinadak-an ang dito sa Quirino area, grandstand sa Manila. Pertigyong daghanang tao, murag gabanig, murag ang yuta giilisan og puti nga kana ganing sana tiles or color nya. Di ka kabati nga di ka kakita nga nagtinukmuray, di ta kakita nga naay daghang mga pulis nga gidamagan nga nagdaog mga pangontras magrally. Kalma kayo nga nagtapok kining millions of attendees. Di ta kakita nga naay mga tao nga gipang atake, naay mga placards nga
nagbugal-bugal o nag-insulto sa certain persons. Kanunay nakasintro sa katilingban, kanunay nakasintro sa pangandoy sa kalinaw, pagkahiusa, kauswagan nga katilingbanon, nag-atake sa mga depiktos katilingban, dili sa depikto sa tao. Ningon jud ko, congratulations INC. Kay maogid niya, muukab sa Bible, ibase didto ang ilang mga pangandoy sa kalinaw, kahiusa, mahunong na ning pagkabahin-bahin, panag-away, naaman as Bible tanan. Pasabot, kanindot nga naay mga tao nga magtapok aron mo padayag unsay gustos Ginoo, dili unta ta magpadala unsay gusto sa tao. Ngi ko no be, lingay mong tupad ing nanaay kalinaw sa inyong balay, nagkahiusa mo sa inyo, wa mo magsigig-away, og mauna siya ang nahitabo sa atong unang pagbasa. Gibutang dire, o Dios, unsa ba ang tao nga gitagad mo man siya? Importante mangugitas Ginoo. Ubos tas mga anghel, kay mga anghel di man mamatay, ang mga anghel all-knowing man na sila. Kita mamatay, dili sad ta masayod sa tanang butang. Pero nga naman, unsa ba gayud ang tao Ginoo nga nag-amuma ka man kaniya? Gibuhat mo siya sa makadiyot nga ubos lamang og diyutay sa mga anghel. Gitagaan mo siya himaya og dungog nga angay lamang sa hari. Naagot tay mga gingharian. Karon nag-anam yung kadaghan atong gingharian. 100 pila na kanasod sa tibok kalibutan, mga 170 kapin, bana, wa ko kibaw. Kada nasod na ay gingharian. Sa sud sa nasod, naasay mga gingharian sa mga politicians o sa mga leaders, sa simbahan o sa gobyerno. Ang gahatag dayani ang Ginoo, kay kung kita lang helpless man ta, gitagaan tas Ginoo. Unya, o gihimo mo siyang magbubuot sa tanang butang. Ang naghimo sa tanan ang Ginoo, pero iyang gihatagan kita og katungod nga kitay magbuot sa tanang butang unsay atong buhaton. Mo na karon naatay mga hari nga nagbuhat og mga armas igugubat. Nasay pikas nagbuhat og mga nuclear weapons, nasay nagbuhat og mga internet, nay nagbuhat og mga space shuttles nga mangadto naglaing planeta. Pero kining mga kahimanan nga ilang gigamit, kining tanan nga atong gihimo, pulos man ni hinatag sa Ginoo, gi-entrust lang ni nato. Pero ang bottom line, ayaw supak-supak sa Ginoo nga maoy nagbuhat sa tanan, nga maoy naghatag nimo nato sa gahom. Musugod na gani ang usa ka leader sa pagbuhat nga dili na haom sa gustos Ginoo, mauna na giyawaan na ta. Nya makasud ra bagid ang yawa di ay tao. Ang yawa ba makasud haron ang atong pagkahari mahimong yawanon, ang atong pag-atiman sa mga butang sa kalibutan mahimong yawanon. Gi-highlight po na sa social media nga before di ay naay sunog ang Amerika, dunay gathering sa katong gitawag nila sa to Global Awards Golden Globe Awards. O dito ang ilang host, gwapa ra ba to, sexy, may kayong musulti, iyang bugal-bugalan ang Ginoo. Nga matod pa niya, ang Ginoo kuno, Jesus ba to? Nga maoy King or Creator of the universe.
Wa kunoy iyang mansion, zero mansion. Mo nang iyang gibugal-bugalan, iyang gikatawan, og niingon siya, no surprise in this godless place. O di sikat din his Kristo, kita mo'y sikat din niya iya pag yung gisuloban og maiter ang iyang ulo, mura siyag Santo Papa, mura siyag obispo, nagda siyag sungkod, og iyang gibugal-bugalan ang Santo Papa. Naana sa social media, katong Olympics dito sa dintong Olimpika nga gibugal-bugalan pod ang atong Last Supper. Simbahan ya po'y giatake, Ginoo ya po'y giatake niya. Few days lang after, 2 days ba to, after sa ilang gathering, sugo dayon kanang ilang wildfire dito. Silot ba nas Ginoo? Nay nangutana nako, silot ba? Ano sabi niyo tanaw? Silot? Dili. Oy. Gisilotan? Matod pa ni Kristo, wa kumuanhi aron paghukom or pagsilot, ni anhi ko aron pagluwas. I came to save, not to condemn the world, but to save the world. Mo nang unsa may nahitabo nganong naingon ani manidaghan man kayong mga catastrophes kaning ato sa dinis Pilipinas, halabaha, siging landslide, ngano man na gisilutan ta kaya sige nag-away atong mga leaders, labi na sa government leaders, ang mga top officials na to kasige nag-away, gisilutan ta sa Ginoo, wala apan ipikto ni sa atong pagsalikway sa Ginoo nga maoy nagmahal nato. Matod pa diri sa unang pagbasa, maoy nag-atiman nato, maoy nag-supply nato sa gahom o sa gingharian dinhis kalibutan, atong gisalikway, atong giinsulto. And matod pa ni Kristo, if you are not no, you are yes. If you are not yes, you are no. Why middle ground between God and Satan? If we are not with God, we are with Satan. And if we are with Satan, we are not with God. Dili pwedeng sagulo na ang Ginoo ug ang Yawa. Lingi ay mong tupad. Naasa karon, Yawa, Ginoo. Unya kun ato nang i-reject godless, matod pa dito, godless place, godless nation, or unsa ba di ato itawag? Napanay karikat, napay gibutang social media nga naay nagdaog kanang placard, nagsulob og puwa, babae og lalaki, amot og di ba ka to kuan lang AI or duwa las computer sa mga buangon sad, tinuod ba ka tong tao nga naglakaw sa kalsada sila nga nagdag placard nga niingon sa to Jesus ba to? Jesus get out from California. Ay nagutang ba babae lalaki, get out from California, or sa to gibutang dito basta gihingin lang lagi si Jesus kadto sang pagkalusno sa kaning Twin Towers, nasa to'y sulti-sulti nga naaday kuno'y marka dito nga nag-ingon dito sa Twin Towers sa ubos nga God has no business here, kay business trade center man to, but God has no business here. Los no bitaw, murarag kandila nga na kuan upos. Ang kining nahitabo nga kasakit sa kalibutan, mga igsoon, dili ni silot sa Ginoo, ipikto sa atong pag-welcome sa Yawa. Kay kung atong i-reject ang Ginoo, pinaagis atong sala, atong gi-welcome ang Yawa. Unya kay ang nature sa Yawa, ang batasan sa Yawa, destroyer man na siya sa creation of God. God created everything. Satan wants to destroy everything because that is his way. Iyan ang paagi sa pakig-away sa
yawa sa Ginoo. Iya ginang gubon dagmalan ang hinimo sa Ginoo. Nya kun ato siyang i-welcome unsa may buhatos yawa, dagmalan kita. Nya ningon ang katong nag-text nako, niya Father, maapil day ang mga buutan. Oh, na di maapil og naa ka diha ni amtas kalibutan, apil maganis Kristo kalansang sa cross. Kani bunga man ni sa pag-welcome si yawa, nalansang si Kristo sa cross. Apil magis Maria na wag tangag anak, bunga mangyapon tong kasakit ni Maria sa pipila ka mga tao nga mi-welcome sa yawa. Kadto mga high priest, kadto mga Pharisees, Christ, mga Jews nga nagkontra ni Kristo. Ni welcome man to si yawa. 14 taong sakitas gibati ni Maria. Apil. Pero kay naapil man ta, ato na lang sa giyong paningkamutan nga i-welcome nato ang Ginoo. Kay kun ang yawa i-welcome nato, gubon ta si yawa, kanang dauton ta, dagmalan ta si yawa. Kun i-welcome sa natong Ginoo, bisan ang giguba sa yawa ayuhon sa Ginoo. Mo na nitabo sa atong ebanghelyo karon. Unsa may nitabo? Na itawong giyawaan, giing naras Ginoo, pahawa diha yawa. Si bating yawa, siyagit gong yawa sa kahadlok. Oh. Gilingay mong tupad. Ing na papahawaan na ng yawa diha nimo. Papahawaan na. Kanang imong kadaw nga di gani ka mo palit bisag slat, nya sige jud kag paningil anang imong utang, unsa man na, yawa na o Ginoo? Ilisi na pagkamanggihatangon, ilisi na sa imong pagsigig donate dinhi simbahan. Oh, di sa inyong silingan donate diha. Na nasa ni text na ako, Father, palihog og share ani, pero ayaw lagnganli ako ngan og ang lugar. Nagtrabaho siya, nganlan lang nako ang sitwasyon. OFW, domestic helper. Grabe ang iyang amo ka istrikto. Grabe yun. Mura ko no siya naas impierno. Ampo siya sa Ginoo in taon. Balhina ko dire. Moto ni post siya sa kuan. Post siya sa kanang application online. Daghan ko nung nitawag niya. Sus, pagkaibaw siyang amo, chargean man sag mahal kaayo, una pa siya saints ba? Oh, buhian. Di man ka-afford. Sa kadaghan kunos niya, aksyog tawag niya, ikahibaw, pilay ilang bayronon para siya ma-hire. Muatras, sige lang sa kunos siya hila. Hangtod, nakadungog kunos siya sa ato dinhing mga slat-slat. Ni siya mo palit kong slat. Pero what is siya? Naminaw man ko ni mo Father, ingon man ka o mo palit mo, ayaw paghandom nga tagaan sad mo in return. Ingon siya mo palit ko. Maura gid ni ang akong kuan Lord pagpakita nga kigsuod ko nimo. Ni palit ko no siya. Pila to. Basta mga 500 naman tingin ito, duha ka slot o sa ka slot ito. 5 ka slot og tag 100. Pag human niyag palit, matod pa niya, sa wa gyud dangati Father, kay niabot man gito mga tuig kapin sige sag antos, wa gyud dangati og pila lang ka adlaw na adayoy nitawag nako nga gusto mo hire. Pag sulti niya nga mao ni bayronon, gibayran gidayon. Og karon kuyog na siya aning maong employer. Magsigi pa kunog adto-adto lain-laing lugar sa nasod, lain-laing nasod, sige sa siya kuyog. Ingon din siya, kanindot di ay Father no, kung ato yung unahon ang Ginoo. Nako, unya, nipalit pa kag slot. Wa naman ni text og balik. Basig nalingaw na sa to. O ka na dita palipat anak. Di ba? Padayon na ang generosity. Sige mong away sa imong asawa, away mo sa imong bana, naiyawa ni sood ninyo. Nga naman, garbo. Ako gyud masunod, ako gyud maguna, ako gyud tagdon, ako gyud sundon. Ayaw. Ilisi nag humility. Ilisi nag
pag-antos. Dawata, pasaylua, antusa, mag-anam rin nagkanindot. O na, yampo nato, nga kining mga panghitabo sa kalibutan, ang mga bati, na hinimos yawa, mawagtang unta, pinaagi sa atong pagbalik ngadtos Ginoo. Dawato natong Ginoo, sundo nato ang tinuod nga hari, nga mao si Hesus. Matud pas unang pagbasa, ang nakatuma niini nga tao, way lain kung dili si Hesus. Balik ta ni Hesus. Kaning atong salmo nga nag-ingon, gitagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat, apil ta ani. Pero ang tinuod gyud natong model nga anak mao si Kristo. Niya hingin lang nato ang yawa. Niya kinisang mga pagpadayag sa atong mga Diyosnong panginahanglan o pangandoy sa mas gibuhat sa atong mga igsoon sa Iglesia ni Kristo nga kining rally karon, diin ilang gipadayag ang ilang mga pangandoy nga Diyosnon ato unta ning buhaton. Dili nato ihilom ba, matud pa ni Kristo, ayaw tagui ang suga ilalom sa gantangan, itungtong kini sa tungtunganan. O para nako natuma ni sa Iglesia ni Kristo, gipakita nila sa tibuok kalibutan karon, the biggest gathering in the Philippines nga nagsulti. Hunungo na nato ang away, hunungo na nato ang korupsyon, hunungo na nato kining pag-iya-iyahay, unaho nato ang katilingban, unaho nato ang kapayapaan o pagkakaisa. Mao man ni ang suga unta nga magdanag nato isip nasod, gitungtong ni sa tungtunganan karon sa nagrally. Congratulations sa tanang ni apil. Congratulations sa tanan nga ni appreciate ni ining maong paagi sa pagpadayag sa atong mga pangandoy. Way gubot, way away, ug wa say dinautay nga personal. Manindog ta mga buutan.